Hi mga kabisdak! Welcome back to our YouTube channel. This is me, Mark, and pasensya na kaayo kung wala namin update or upload nga bagong mga videos namong duha ni Jory, and ang kuno nako, it's my fault mga kabisdak. So, but before that mga kabisdak, don't worry, kay na ako i-upload na video ko ng adlaw, and usa ni sa pinaka nag-trend na video ni Jory Cabrera, of course, nga pinakasikat o pinakabanggiitang mambabalak sa Minglanilla. Imagine ang kaning piyesa or kaning balaka ni kabat og almost 500,000 views. Wow, kasikat man lang. So di ba mga kabisdak, before that mga kabisdak, before na to i-play ang iyang video mga kabisdak, hinaot nga inyong i-like, i-share ug i-subscribe among YouTube channel mga kabisdak. So una mga kabisdak, i-like, i-share ug i-subscribe among YouTube channel. So dili na nato padugayon pa mga kabisdak. Please watch this. So hi, I am Jory Cabrera. So I make a video para sa mga lalaking paasa. Okay, I hope maganahan mo. So this is it. Nagsugod sa hi, hello, taga-asa kamiga, kumusta ni kauna ka? Storya sa mga lalaki nga nagsugod og diskarte. Diskarte nga wa didto wa dire. Pinaingon pag kung magkakita ayaw ko biyae. Unya sa kaulahian maoray mamiya, mga nganong inyo pamanming panguyaban kung inyo ramandaming biyaan? Nganong inyo pamanming panguyaban kung inyo ramandaming pasakitan? Babay mi nga angay ampingan ug dili angay tamak-tamakan. Kaming mga babay kung mahigugma sobra-sobra, ilabinag seryoso siya sa imuha. Ihatag niya bisan unsa, bahalag mabusdot ang iyahang bulsa. Kanisang mga lalaki abusado, nakakita na ganig seryoso, di ba jud makontinto. Kabaw mo nga nung, galibog nagyug ko, unsa man jud ay iinyuhang gusto. Kaming mga babay, taas mi pasensya, bisan gikapoy na, padayon gihapon. Sa pag-ayos sa relasyong katumpaguna, misalig manggud mi nga mubalik mi sa una. Sa una kadtong malipayong tangduha ug sa una nga nagdungan sa pangandoy sa usag-usa. Unta inyong mga saad, inyong barugan ug dili daganan. Unta inyong kining tumanon ug dili kini pakyason. Ngano di ay may lang mo sa kinaunahan. Oo, ingon sila, dili pareha ang tanan, pero maoy ginabuhat sa kadaghanan. Ingon-ingon pa mo sa una. Kung mawala ka sa ako magunsa na lang ko aning kalibutana. Pero nakakita lang gani kag guwapa, sexy ug uban pa for sure. Niingon na kag biyain ako, mabuhi ako nga wala ka. Sakto jud ay ang ingon sa akong amahan nga ang laki sa kinaunahan pabutan-butan, pero sa himan-himan ug sa katapusan ipakita nila ang batasan nga lisod masabtan. Tagsan na lang kay ang lalaking tarong karon, taga-asa ka, pwede ako na lang ka. Og sa katapusan gusto lang na ako ipahibaw sa tanan, dili ni garing nga angay ninyong duwaan, nga kung kamo mapulan inyo kining pasagdan ug magkalisod inyong tamak-tamakan nga murag sagbot sa kadalanan. Gipanguyaban mi ninyong tarong, biya isan mi nga adunay saktong rason, dili mi mupugong sa inyong pagbiya, labinag kahibaw mi nga wala kami sala. Okay, so maora to. Thank you so much. O unta na ginahan.